But na gyud go. Dok. Ini si atong interview ni Ma'am. Ang buntag, welcome to Alboris Farm. Unsa ka ni title sa ato ang project, Ma'am? Ang title na to ani under sa PL 480. Ayan atong makauban si Ma'am og taga Indi. Pila mo kabuk taga Indi, Ma'am? Tulo. Ang atong vet diri si Dr. Bisana. Dok. Hi, hello. Yan. Unsay purpose na to nga nag-disperse ta og baka sa to mga farmers? For the project para sa in support to the feeding program of the DepEd and DSWD. Yan. Kini siya, Dok. Asa ni gikan ning mga Holstein na to? From Australia. Mhm. Gikuha ni siya, gi-quarantine sa Manolo Portis for 40 days. 40 days gikan na siya og Australia. Unya atong project ani mga viewers nato sa social media para ni sa milking program. 6 years ang term. 6 years daw, Dok. 6 years ka bayaran ako og in kind. Ang ibayaran ni is anak nga babae nga pregnant gyapon. Anak nga babae nga pregnant. So kani siya naana ni siya sa mga kuan karon. 3 to 4 months. 3 to 4 months. So hopefully 9 months man, Dok, no? 8. Ha? 8 months. Kani hapit na ni mga anak uban og dako na tutoy. So mag-expect na kung June, kung July, August, September. Sa mga 3 months yung tiyan ani karon, no? One siguro sobra na ni. So mga more or less mga September. September. Basig madungan ni nagog birthday. Basi. Mungutana ra gyud ko sa taga. Sige, Dok, sidok. Kuan sa namo og kanang PC kay para dili mo idlas. Ambot kung ipadala bag apil ni LL ning iyang PC yan. PC ba? Ang PC. Ilak. Para di matrasan. Ilaksa. Ang lak, ilaksa. Maya na yung pagka-training kuan taga MBRLC. Op. Dako ra daw. Makatuyok. Sige lang. Ayan. Cowboy. Kauban sa cowgirl. Ayan, very good. Finally, naabot na sa Alboris Farm ang 5 ka baka. Ay mo kabalaka ha, kay you're in good hands with Dejirans and NDA. Basta na si Doc Bisana. Yes. Di ba basta. Kung dili sila magpatuo, akit na ibuhigot sa tungkol galingon. Dili po. Dili, pero di ta mo ambak.